Sa simbahan ang piyesta ni Santa Ines o Saint Agnes, Birhen o Martir. Gingon nga ang ngalan nga Ines or Agnes nagkahulugan o limpyo or kalimpyo. Siya martir sa kalimpyo o martir sa kaputli. Natawag siya sa naghinapos sa 3rd century o early 4th century dito sa Roma. Tungod sa iyahang talagsaon nga kagwapa, daghang mga lalaki ang nakagusto niya o gusto mo angkon niya. Pangiingnan niya sila. Ako nang nahatag ang akong kasing-kasing ngadto sa Dios. Pasaylo, no? Ako nang nahatag ang akong kasing-kasing ngadto sa Dios. Nasuko ang mga ulitao, nasuko ang mga lalaki sa ilang gihimo aron mapugos gyud siya sa pagsalikway sa iyang tinguha nga magpabilin nga birhen para sa Dios. Ila siya nga gisumbong sa gobernador nga siya usa ka Kristiyano. Atong hibawan nga nining panahona gilutos ang mga Kristiyanos. So ilang gisumbong siya sa tinguha nga masayang kahadlok siguro mapugos sa pagsalikway. Sa unang giingon sa iyang tinguha nga magpabilin nga birhen para sa Ginoo. Gisakit siya, na gipaantos siya. Panuwa gyud sila wa sila nahimo ba? Dahil usa ka lalaki, gidala siya sa wala magid siya mapugos nila pinaagi sa pagsakit niya. Gidala nila, aron lang pagbugal-bugal, gidala nila siya sa balay sa mga prostitutes. Aron tabangan sa mga lalaki dito. Apan, wala gihapon sila'y nahimo. Dahil usa nga misulay, naigo og lite, namatay. So, unsay ilang gihimo, napod, gidala na lang yun nila siya sa usa ka dapit, din adto na yun niya sila patya. Apan wala gihapon sila'y nahimo. Imbis hadlokon, kunuhay, malipayon hinoon siyang nagpaingon ba sa lugar nga sakita niya ba? Murag nagpaingon og baile, murag nagpaingon og bangkete. No, sayaw na. Og tinuray, gipunggutan na lang yun siya sa iyahang ulo og namatay. Matingala ta ba na? Matingala ta sa mga martir, matingala ta sa mga santos. Din manila kuhaan ning kaisog nga ingon niini. Din manila kuhaa ang kusog o kaisog. Pagpabilin nga faithful sa Ginoo hangtod yun sa kamatayon. Diha gud nila kuhaa ni Jesus. Diha gud nila kuhaa sa Dios. Ang Dios yun mo naghatag nila og kaisog o kusog sa pagbatok sa mga pagsulay, mga pag-antos sa ilahang kinabuhi.
Ug dinhi atong makita unsa ka bililhon ang Dios sa ato ang kinabuhi. Makita nato unsa ka importante nga naa gyud ang Dios uban sa sakayan sa ato ang kinabuhi. Usa ka tawo ang akong nakasulti lagi nagpaambit sa iyahang mga problema, mga kalisog, mga pagsulay, mga katalagman nga miabot sa iyang kinabuhi. Ingon siya, Pader, kung wala pa'y Diyos sa akong kinabuhi, dugay na akong naghikog. Asa ito pa, ang Diyos ragyod mo'y naghatag kaniya sa kusog o kaisog paglahutay. Dini makita nato unsa ka-importante ang Diyos. Ako nang giingon, unsa ka-importante nga naagyo'y Ginoo sa ato ang kinabuhi. Magpasalamat ta, magpasalamat ta sa Diyos sa gasa sa pagtuo. Magpasalamat ta sa Diyos nga sa grasya nga iyang gihatag kanato. Kanato kaninyo nga ani a faithful God sa Ginoo, ani a faithful sa Ginoo diha sa pag-aurora, diha sa pagsimba, bisan sa kasayo sa kaadlawon anaa. Gasa na, grasya na, ug pasalamatan nato ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y kahayag diha sa kangit-ngit bago pa nato gisaulog ang Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Mao ni ato ang kanunay nga napamalandungan na ang Dios nga natawo mao'y kahayag diha sa kangit-ngit. Siya ang paglaom nato sa ato ang kinabuhi. Amen.